Sa diha nga dungga na tong pulong no sa Ginoo. Ingon siya ako ang tinuod nga punuan sa paras no. Ug ang akong amahan mao'y tig-alima niini no. Una gatiman migsoon ang tangan niyang sanga migso nga dili mamunga iyang pagkapudlon ug ang tanang sanga mamunga iyang pagkahinluan no. O migsoon kita migsoon na hinlo na ingon siya hinlo na sa pulong nga akong gisulti kaninyo no. Mo nang migsoon nga sa diha nga madunggan nato ang pulong sa Ginoo apan nagapabilin gyapon ta sa kalibutan migsoon dili ma-prove dili migsoon nga nahinlo ta no. Ano man pag-ingon ni Kristo nini migsoon dili automatic nga hinlo migsoon no kun dili na process migsoon no. Sa imong nadunggan ang pulong sa Ginoo migsoon kinahanglan imong kinabuhi imong ipakita na ikaw nahinlo no pinagi sa pulong sa Ginoo migsoon no. Sumala migsoon sa tanong migsoon no. Kung di mo na hinluan migsoon di na siya makapamunga migsoon no. Tungod kay ang sagbot mulabaw pa sa tanom no. Ug ang tanang mga kakahuyan migsoon mulabaw sa imong tanom di siya makapamunga no. Mao na nga adunay tigatiman no tighinlo no aron makapamunga no. Ug tighinlo nini mao ang Dios migsoon nga iya kang isultihan no kun ang say angay nimo pagabuhaton no. Kun imo kini nga isalikway nga pulong migsoon nga din unsay dili gusto sa Dios diya sa atoa migsoon apan imong supakon dili ma-prove nga ikaw nahinlo no. Mao na nga balay ko ng buhi nga Dios yatang gisultihan ni migsoon tungod kay way lain mo prove niini kadturang nga bride migsoon no. Iyang ipakita no nga tinuod gid migsoon ang pulong sa Dios nga nahinlo siya migsoon no. Pinaagi siyang pagkinabuhi migsoon sa iyang nadunggan no. Diha sa iyang pagtuo tungod kay ang iyang pagtuo nagagikan siyang nadungog no.